Mabungahong kabuntagon, mga igsuon, salamat sa laing higayon. Nagitagaan kong panahon sa Ginoo nga mag-live ta karon. Taliwala sa kabisi igsoon, actually na nagtrabaho sa balay. Na nagpanday dire, no? Nagpa-extend mi bagamay sa ato ang Andre amo ang kusina. So busy ko dapat unta karon. Pero ning hatag og higayon para mamalandong tas pulong sa Ginoo. So, akong gipasalamatan ang Ginoo sa kadasig ngayang gihatag nako. So, kumusta mo mga igsoon? Sorry dahil pasensya last night. Yesterday, kausara ta nag-live kay busy yun. Wala ko'y panahon nga mo reply gali sa uban nga mga nag-message nako. Pasensya na sa mga nag-message nako. Nag-inbox nako, pinindighana kay mo. Wala ko, ang uban nakabasa ko pero wala na ko nalugari o hatag og reply labi na nga taas ang akong ika-reply bitaw nya apiki kay ko sa panahon igsoon pero mao lagi na nangay ko pasensya ninyo pero akong pasalamatan ng Ginoo kay taliwala sa kabisi gitagaan ko niya higayon gidasig ko niya nga mamalandong ta karon sa iyang balaang pulong iya kong gidasig nga mag-live karon niya atong pamalandungan ang iyang mensahe igsoon ining kabuntagon. Amen. So, this time, ako asa ning i-share, igsoon kamo sa diha. This time, pwede na nyo i-mention yung mga higala. Aron makabantay sila nga nag-live na ta. Amen. So, para sa mga BI-BI, gidaog-daog, gilutos diha, para ni sa tuwa. Nga mensahe, igsoon. Praise God. Sinsya na mga ubo-ubo gamay, patungkol sa kainit, bitaw. Nagbalon kong tubig ari. Salamat sa nagpaabot. This time we have 45 viewers pata no. Uncounting nagpadayon pang uban nagpadulong pa dayang uban. So ako sa Digson ako sa ning i-share kamo sad no. Pwede na niyo i-share and pwede na mo mag-type da og at followers at highlights at everyone para makabantay sila igsoon. Okay? So mag-share sa ako igsoon. Akong kabagyasan nga imong gipasan gipakita mo na kaya ang tanan. So this time we have 70k viewers. Anyway, ako rin gi-shout out ang 149 followers o mabungahong Kristohanon. No? Although ang uban di man kasabot nato no. Wa man tay gihilabtan relihiyon no. We respect all religion unya. Nay uban nga mubas gid nato pero akong nakita igsoon nga mas daghan ang napanalanginan kay nag-ana man tagsaka no. So today or last night pa di ay naabot taw 149,000 followers sa mabungahong Kristohanon. No? So salamat day kayo sa tuwang mga followers diha nga inyong gidala inyong mga higala diri, inyong gi-invite to follow our page mga igsoon. Para sa kay mayaan sa Ginoo ni. And right now, akong gi-shout out ang tanang mga subscribers na to. Ato ang mga subscribers here aning page igsoon. And of course, ato ang YouTube channel igsoon nga bag-o pa lang natong gigama pero nagsige na kog upload og mga videos. Kay mas ingon man mo nga daghan nag-request nga mas madali nila pag-download, pag-save unya mas masuno daw ang mga live videos na to ba. So mao na nga gracias sa Ginoo nag-create og YouTube channel nga mabungahong Kristohanon gyapon ang name unya ang iyahang link na ani nga caption sa live igsoon pwede niyo i-click nya pwede ra niyo i-subscribe igsoon kay prayer man na no. So again, thank you guys sa mga subscribers, mga followers, mga new followers, welcome kayo mo ani nga page. This is for the glory of the Lord. Wala tay gipataas ani nga relihiyon, wala tay gipataas ani nga pundok grupo kung dili ang ngalan lang ni Hesukristo. Amen. And
Akong gi-shout out ang yes mga OFW. Kumusta mo diha, no? In different countries around the world, I believe and I understand nga dili sad lalim inyong sakripisyo. Grasya ra gyud tanan sa Ginoo nga nagkalahot tayo mo diha, no? So, shout out mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent resident na diha sa lain-laing kanasuran. Shout out, maayong pagtan-aw, maayong pagpaminaw. I believe ang uban ron nangatulog kay gabi ron kadlawon ron diha, no? Sa mag-replay diha, no? Shout out ninyo. Shout out sa tanang mga piniriso as always, no? Mga piniriso sa lain-laing mga prisuhan dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. And shout out sa tanang mga jail officer, mga warden, mga security guard, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, mga military, and mga naa sa bumbero, mga fire, nasa fire nga mga kaila, mga suod nga higala na ko. Kaya naman ko yung mga classmate before, during my criminology days nga wala nagpulis, nagbumbero sila, no? So shout out. And of course, shout out sa mga brad na ko diha. Long live kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Siya Skeptron in Arms, ipataas na tungalan sa Ginoo. Shout out sa tanang mga higala na ko nga nasa Triskelion, no? Taugama P, Posans, Eagles, no? And of course, mga kapulisan diha. Luzon, Visayas, and Mindanao, sa lain-lain nga mga istasyon. Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, diri sa Mua, sa Barak. Salamat kayo. O again, akong gipasalamatan o balik ang atuang mga kapulisan diri sa atuang sa Tagbilaran City, sa Barak, Sigsoon. Last time sa award nga inyong gipasidungog kanako ug akong gipasidunggan ana ang Ginoo. Okay? So, tanan-tanan, again, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw ug maayong pagpaminaw usa kini ka mabungahong adlaw nga gitugot sa labaw makagagahong. Ang atong topic for this morning is about our enemies, no? Naman gyud tay mga marites, na mga mangaway na to, mamikil, mga nagpasipala, nagbutang-butang, nagdaog-daog na to. Unsay angay na tong buhaton nila igsoon para i-bless ta ni Lord. Amen. But before that, before we proceed, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome yang balaang presensya. Let's invite His presence para mas makasabot ta sa iyang pulong, mas mapalawman na to iyang mensahe, o para mas victorious ta sa itong pagabuhaton karon mga igsoon. Amen? Well, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us this morning. Thank you so much for the blessed opportunity. Taliwala sa among kabisi, Ginoo. Daghan kaayo mig mga responsibilidad every day, but still gitagaan minimog higayon tsansa, oportunidad nga mamalandong sa imong pulong. Dili tanang tao ron, Ginoo, makadungog og mensahe nga gikan kanimo. Dili tanang tao karon, Ginoo, mamalandong or naay higayon nga mamalandong sa imong balaang pulong. So Lord God, thank you so much for this again great privilege, blessed opportunity, bulawanong oportunidad nga imong gihatag kanamo, Ginoo, nining kabuntagon. Apan sa dili pa kami magpadayon unas tanan, Ginoo, susiha mong kasing-kasing ang kinasuluran namo kung naman kay makit-an nga mga butang nga wa ka malipay pa sa ilua kami, Ginoo. Nasayod kami nga usahay na mga butang nga mahimo namo nga nagtuo mig sakto mi apan sayop demi kay tao lamang mi, Lord God. So Lord God, among gipangayo karong kapasayloan, himo aming takos angayan mamati sa imong pulong, og andama among panudlanan nga espirituhanon aron masalod namo ang espirituhanon nga panalangin nga imong ibubo kanamo. Panalangin ang tanang viewers karon, Lord God. Kutob sa makakita, makatan-aw, mo replay ani, Ginoo. Bisag asa maabot ni nga video, Lord God. Kani nga live, Ginoo. Imong ipabati, imong gahom, imong dihog, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipasinati kanamo nining taknaa in Jesus name. And Lord God, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mudawat og correction, willing mudawat og tambag labaw sa tanan, willing musunod sa imong pulong, obedient or doers of your word, kay naa diha ang blessing, na ang milagro, Ginoo, sa pagsunod sa imong balaang pulong. And of course, kaalam nga langit nun usab, Ginoo, among giampo karon. O kalinaw sa among unahuna. And this time, we rebuke every spirit of destruction.
In Jesus' name. We declare victory right now sa mong pagabuhaton, Ginoo. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Ikaw lamang among ipataas karon. Let your will be done. In Jesus' mighty name. Amen. Praise God. So, niining taknaan, naabot na taog 122 viewers. Ang uban, wala pa kabantay. So, sa wala pa naka-mention sa ilang mga higala da, pwede na mo mag-start og type da igsoon. This is for the glory of God. Amen? Abanti ta! So, mag-start na ta kay niya, mulakaw na sad ko magkuha sa mga anak igsoon. Praise God. Salamat sa gin. Anyway, tomorrow, Anadamig Cebu. Hello, watch out. Mga taga Cebu da, shout out mga taga Cebu. Mulaag mi ugma sa inyo. Actually, karong gabi unta among giplanuhan pero nangita mi katugan bug asta mi. So, na conclude na mo nga ugma na lang mi. Kay ang katong hotel nga mo ang pag-stayhan igsoon. Actually, gi-invite mi og kasal. Okay, ugma ang kasal. One of our followers. Siguro mo tan-aw ni siya diri. So usa sa atong follower igsoon, ani nga page, kasal niya ugma. Gi-invite me. Gi-invite ko igsoon niya. Ingon siya nga maybe na siguro ko higayon nga pasyeron. And ang hotel nga mo check-in me kay giandaman man ta dito igsoon og kanang kuan ba. 2 PM tomorrow. So gusto tami nga tonight unta pero ugma na lang, ugma sa buntag. Sayo sa buntag, ugma man, Hamig Cebu. Maybe di ta ka live, ugma, no? So, pasensya na daan. Ginbay ta og kasal, unya. Usa sa atong followers, nga na-bless pod, no? Nagchat-chat me, ana. Actually, nagpagama raman ni siya na ko og kanang arayam-arayam bitaw na siya, gisugo na ko ba? Unya, wako mag-expect nga. Mauna ni. So, Hamig Cebu, ugma igsoon with my wife and my son. Anami. So, unta na ako'y mahimamat ninyo, no? Last time, di ako Cebu, daghan kay makikita na ko. Kunya, noon sa ba nga, di man ko buhian sa akong kauban nga pulis. Sir Paul, are you there? Di ko niya buhian, di ko niya buhian nga ayaw, diri rata, itagsara ka. So, mao tong nangayo pasensya tong time kay daghang nag-message na ko. So, ugma, basta ang ako ang busy ko ugma is 4 PM ang kasal. Pero gabi naman may matulog sa the same sa kanang hotel ang binyo. So muuli mi na morning sa Saturday, no? So see you. Praise God. So let's start, okay? Pastor, asa ka ugma sa Cebu? Kuan man ni siya, bro? No, bro. Actually di ko pamilyar ani pero kami kay hotel, kuan man gud may kanang basta mga nga na hotel taxi ra gid mi. Dari ay akong tanaw na unsay nga na tong binyuha to. Nawa man. Ay, okay. Ako masama brada, maybe familiar ka ni Brad. Bayfront? Na akong tanawon be. Last time katunian na minangaon mis pungko-pungko atong kauban akong pulis. Arita diri pastor kay nga na siya. So kaon mi diha may nagpa-picture na kun duol dito. Hasta tong mga trabante dito atong pungko-pungko mga kailan ako followers din na to. So dira reception Bayfront Hotel Cebu North Reclamation Kaohsiung Street Cebu City. Magtaksi ra mo mi. Patod ra mi ani ba. Di ko pamilyar na ni kay taga Cebu mi pero lapo-lapo. So wala kay ko na pamilyar na diri kay ang dako na kong panahon diri gid sa Bohol kay diri naman ko nag-school. So again Bayfront Hotel Cebu. Basta nam dia. Okay? So let's start. Okay? Watching from Saudi. Wa man din ako mabasa. Sister, thank you for watching. God bless. Okay, Bayfront ay atbang is sakto. Hopefully maka-lunch meeting ta. Lunch meeting ugma pwede. Chati ko. Chata. Basta ugma sa buntag mi. Ugma sa buntag mi, Brad. Ugma sa buntag. Mi mo na dia. Actually, amiga.
Kuan brad, wa pa mi kabalog asa dai mi maglansa na maybe mas sa SM siguro or something ana. Basta ning kamot may ugma early in the morning tomorrow. Mas mayo gali unta karong gabi pero ang among katugan man god kung karong gabi may layo siya nari sa Lapu-Lapu or Cordoba. So gusto mi nga mas diha unta dul-duol bitaw sa Cebu gid bitaw nga diha ba. No, so mo na nga naka-decide mi nga tomorrow early in the morning o diha mi mag-lunch siguro maybe sa SM or something ana. Basta mangilahan ra mo maigsoon kay mag-update kuno hay ko murag vlogger ba pero di jud ko moingon. I will not consider myself as a vlogger. Lahi man ang vlogger kay magsigira man na siya og update sa iyang kinabuhi bisag maligo magkaono ako igsoon. Ganahan lang ko mo share og pulong sa Ginoo everyday murag daily dose bitaw that nga kinahanglan gyud ta nga mamalandong gyud sa pulong sa Ginoo tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Amen kundi sa pulong sa Ginoo. So ingon sila vlogger daw ko nga pastor no di ko moingon nga vlogger ko. Kuan lang jud ko preacher ganahan ko mo share sa pulong sa Ginoo niya ako lang gi-promote ang ngalan sa Ginoo sa ari nga social media kay ako nakita nga kani nga platform is mas dako og range bitaw para ang mensahe sa Ginoo pakatag bisan asang sulok niining kalibutan. Let's start. Okay? So mao to brad. Chat lang taon sa may maabot na to ani. Kabuton sa Ginoo matuman. Okay? Let's start. Daghang nag-message na ko pasensya namang wala kong reply no kay busy. One ato na ko igsoon. Imagine everyday na mag-message na ko mga 200 kapin. Nya wa ba ako perminti diri no. So, okay. So, let's start. Atong basahon igsoon ang pulong sa Ginoo nga sinulat ni Apostol Pablo ngadto sa Roma 12:14. Okay? According to Saint Paul in the book of Romans chapter 12 verse 14. Bisaya niya. Ingon dire. Roma 12:14. Pag-ampo kamo sa Dios nga unsa man nga panalangina niya kadtong nagpasipala kaninyo. Og panalangina niya og dili tunglohon. Okay, again. Ingon si Pablo sa Roma 12:14. Pag-ampo kamo sa Dios nga panalangina niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalangina niya og dili tunglohon ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? This morning igsoon gi-remind ta ni Lord kung unsa ngay natong buhaton sa mga tao nga nagpasipala nato. Unsa man ang nagpasipala, pastor? Nagpasipala is nangaway nato, nagpasipala naglutos nato. Naghimo-himo natong dili maayong istorya. Nagdaot nato, naggama-gama og isyu nga dili maayo nya makadaot sa tong dungog mao nay nagpasipala nato. Wa nato hilabti pero gihilabtan tagkalit nagpasipala na nato. Gilutos ta kay ingon sila namalin daw taglaig tinuhuan nga wa man ato lang gipalawman ang atong relasyon ni Kristo. Kay si Kristo ra man gyud ang atong Ginoo, di ba? Lain-lain mga relihiyon mituo ni Kristo nga siya ang nagpahatag sa iyang kinabuhi dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo alang sa atong kaluwasan. It means nga si Jesus Christ mao'y atong Savior, atong Ginoo. Mao na mga igsoon nga uban moingon misinterpreta ba, misunderstood ta na malin taglaing tinuhuan wala ato lang gipalawman atong relasyon ni Kristo. Amen. So mao ni igsoon. So ningingon si Jesus igsoon. No? Through Saint Paul, iyang pulong man nga mao ni mga igsoon, word ni Lord man iampo ang mga nagpasipala kaninyo. Pag-ampo daw nga panalanginan sila. Tanawa akong basahon igsoon. Kuyawahan ni Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Of course, because Saint Paul knows. Si Pablo igsoon kabalo siya nga kung nay magpasipala nato anak tas Ginoo delikado ilang kinabuhi. Mao na si Paul nga kung nay mo pasipala nato, nay manglutos nato, nay mo daot sa tong dungog aron mahugaw atong dungog aron mamaot atong dungog sa palibot matingata. Inigawas nato sa balay nga nangusmo na atong silingan, di na ganahan nato mo tagad ngano man. To na day istorya nga gigama-gama, gihimo-himo, gidaot ta. But instead nga mobalos ta ingon si Saint Paul sa iyang word igsoon sa iyang pulong gisulti diri sa Roma, iampo nga panalanginan ang nagpasipala kaninyo. Abi nyo maigsoon lawom ni. Maglibog ta usay no. Ngano man sa man pulong sa Ginoo may klaro ning giingon ni Saint Paul.
nga gipasipala mi, no? Giaway ko, gidaot akong dong gamagaan kog issue, and then ako hinong iampo nga i-bless sila. How? Di ba nga man unsa man ni naswa ba ka nasayop si Pablo? Sakto. Abi yung igsoon na ay gusto pag yun nga ipaabot si Saint Paul ani, mas lawom igsoon. No? Tanawa, next line ingon siya. Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo, panalanginan niya og dili tunglohon. Kay kabalo si Paul igsoon nga delikado tong mga nagbiay-biay, nagtamay, nagdaot, nagdaog-daog igsoon, nakaminos sa mga alagad sa Ginoo, sa mga anak sa Ginoo. No? Because according to the word of God, nag-ingon ang Balang Kasulatan, do not touch my anointed one. Delikado ng mga anak sa Ginoo, mga dinihugan sa Ginoo, nay magpasipala, nay magdaot, nay magdaog-daog kay ngano man ang Ginoo ilang gikontra. Mao na ingon si Pablo igsoon, Paul is very humble. Ingon siya, iampo ang mga kaaway ninyo, iampo ang mga naglutos ninyo, nagpasipala ninyo, nagbutang-butang og istorya ninyo, iampo ng mga nagtraidor ninyo nga panalanginan unta sa Dios, panalanginan dili tunglohon. Ngano ka? Una mga igsoon mao ni. Once we pray for our enemies, nga i-bless sila. Once mag-ampo ta, mag-declare ta og blessing, mag-release ta og blessing igsoon. Mag-pronounce ta og blessing sa mga nagpasipala nato, sa mga nagdaot. Nahitabo din ako igsoon. Daghang mga higayon nga daghang nang daot nako pero ako silang girilisan og blessing. Lord, i-bless sila. Murag si Jesus ba, amahan pasaylua sila, wa sila kay balo sa ilang gibuhat. Something ingana bitaw, no? So ingani igsoon ingon si Pablo nga iampo sila nga panalanginan, no? Pero kabalo ba mo igsoon nga kaning gisugo ni Pablo sa Balaang Kasulatan, lisod ni. Imagine, maka-imagine ba mo ana igsoon? Nga ang katong tao nga hinungdan nga nataktak ka sa trabaho kay gidaot ka sa imong amo. Magampo ka nga panalanginan siya? Di ba lisod? Ma-imagine ayan mo igsoon nga katong tao nga mo sip-sip kayo nga nadaot ka sa imong amo. Iampo hinunin mo nga, Lord, i-bless tong sip-sip kayo. Lord, i-bless tong nakaingon nga nataktak ko sa kong trabaho. Lord, i-bless tong nakaingon nga nabungkag among pamilya. Lord, i-bless tong kabit sa akong bana, kabit sa akong asawa. Kaya na ni mo, iampo lisod ni, challenge kay ni mga igsoon. Ang gisugo ni Pablo nato nga iampo tong nagpasipala nato, nagdaot, nangaway, namikil, no, nagmaritis, nang libak nato igsoon, iampo nato. It is very challenging kaning sugo ni Paul. Pero abi yung mga igsoon, paminaw mo. One of the reason why Saint Paul encouraged us to pray, to release blessing for our enemies, or to those people who persecute us, or to those people who hurt us the most. Labi na ka ng mga tao nga doon sa tundugan, nga gitamas-tamasan atong pagkatao. Nailagang nga na. Apan sugo sa Ginoo, iampo sila nga panalanginan. Ngano man mga igsoon nga iampo man nato sila nga panalanginan pag yun napadyo specific i-bless sila, iampo sila nga panalanginan og di tunglohon. Ngano man igsoon, mao ni ang tinuod. Mao ni ang tinuod, no? Ingon si Pablo nga ang katong mga kaaway nato, kanang mga nagmaritis nato, ato silang iampo nga panalanginan. Ngano man kay kabalo si Pablo nga lisdi gyud na may tabo nga i-bless sila ni Lord. Dili man sila ngayan, di ba? Ang panalanginan sa Ginoo, of course, ang ngayan, no? Kita bitaw usay sige tagang Lord, tagai ko ni. Di pa ihatag ni Lord kay di pa man ta kapiyalan kasaligan. Samot na tong mga dili magtotoo. Samot na tong mga taong dautan. Samot na tong mga nagmaritis na to. Samot na tong nangaway na to, nagdaot na to, nagbutang-butang na tong istorya. Samot na nga dili sila ang ngayan, but still gisugot sa Balaang Kasulatan, gisugot ni Saint Paul nga iampo sila nga panalanginan. Ang gusto ipaabot ni Pablo igsoon mao ni kay ingon man ang Balaang Kasulatan nga ang atong pulong igsoon na yun isang putanan. Tunglo og panalangin nga mugawas itong bakba may tabo na siya. Word has power. There's power in declaration. Bisag unsa atong i-release nga blessing igsoon, isulti sa itong bakba, naadyoy ni mahitabo igsoon, no? Na isang putanan, na resulta, na gahom sa pulong. Pareha bitaw ning paghimo aning kalibutan kay numdumo. Mingon ng Diyos, let there be light. Diba? Bara, hingtunga na. Diba? Mutunga ang kangit-ngit. Diba? Hingtunga ang ngit-ngit. Diba? Bara, so word has power. Then once ang kaning declaration, ato ni siyang gamiton nga i-bless ang ato ang kaaway, may tabo na. Kita nga mga anak sa Ginoo igsoon, the moment we pray and we ask God,
our Heavenly Father for something granted na. Amen? Atay katungod kay anak mo na sa Ginoo. Now, ang ingon ni Pablo, iampo ang imong kaaway or iampo ang mga nagdaot nimo mandulutos. Iampo ng mga persecutors nimo, mga suyaon iampo. Sa dayang ato silang iampo nga panalanginan. Of course, dili man sila deserving kanang panalangin adhanhi mo padung nato. Ana ra ka simple, no? Kay kita man ang angayan, kita may mga anak sa Ginoo. So the more we pray for our enemies, the more we become blessed. Kuha. The more ta magampo nga panalangin ni Ginoo, daw sakit kay ang gihimo pero i-bless Lord, no? Nya dili man sila angayan. So ang panalangin ari padung nato. So ang labas igsoon ang resulta, the more we pray for those people who hurt us, the more we pray for those marites around us, the more tayo bless ni Lord. Why? Kaya ang blessing, mubakay man, ang blessing igsoon balaan na gikan na sa Ginoo o adto na padulong sa mga angayan. So dili man sila angayan, ana siya padung nimo. Okay? So sama sa kong gingon igsoon, the more we pray to those people nga nagpanamas-tamas, nagtamay ka nato, nagpasipala ka nato, nagdaot nato, the more ta panalanginan sa Ginoo. Kaya ang panalangin nga atong gihangyo sa Ginoo, dili man moadto nila kay dili man sila takos, dili sila angayan, dili sila kapilan og ikaw nga nagampo angayan ka kay anak mo ka sa Ginoo. So ang panalangin nga para nila anak padulong nimo. That is why this morning I want to encourage everyone who are watching this time to pray. Pray for your enemies. Release blessing for them. Amen. Aron ikaw panalanginan pagid sa Ginoo. Ingana among gihimo. Ako mismo naka-experience ko in how many times I've experienced that igsoon. Pastor, kuan daw ka mao ni sige ako na po nang iampo. Nanay mo report na, Pastor, kuan daw ka mao ni sige ako na silang iampo. Di ba? And the more I pray for them, to those people who hurt us, who hurt me, or those people who release kana bitong grabe kasakit nga pulong, the more I pray for them. Ug akong gihangyo si Lord nga, Lord panalangini in town sila. The more ko gi-bless ni Lord kay ang blessing ing liko ning balik nako ngano man di man sila deserving. Mao ning giingon ni Pablo. That is why this morning ako mong gi-encourage igsoon. Sugdi na og ampo nga panalanginan ang imong kaaway. Sugdi na og ampo nga panalanginan ang mga marites nga nasa imong palibot. Sugdi na og ampo igsoon nga kanang mga nandaot, nagtamay, nagbiay nimo. Panalanginan sa Ginoo. Kay kanang panalangin inigabot, inignaog na ana na mo padung nimo. Dili nila. Why? Because they are not worthy. Di sila deserving. Di sila kapilan. Wala gali sila nakadawat pa ni Kristo isip personal nga manuluwat niya. Sila no i-bless. Ikaw nga ming pray, miampo ikaw ang panalanginan sa Ginoo. Amen. Mao na gingon ni Paul, di ba? Ana igsoon din aside from that igsoon. Once kamauta mo pray sa atong kaaway. To those people nga nagpasakit na to, nagtraidor na to igsoon. Sa dihang kamao na ta mo ampo sa atong mga kaaway, it means nagpaubos ta. Lisod igsoon, no? Isagaran sa mga napay, mga nagtago nga garbo silang kasing-kasing, di na basta-basta mo ampo sa ilang kaaway nga panalanginan sa Ginoo. Pero sa dihang makakat-o na ta pag-ampo atong taong nakapasakit natong maayo, unyang atong iampo pagud panalangini in taon sila Lord. It means nga nagpaubos ka. Amen. Nagpaubos ka. That's a sign of humility igsoon, no? Imong gikaon imong garbo igsoon nga di jud ka mo balos kay pwede man ka mo ingon. Lord, sakit kay ilang gihimo. Pwede ba Ginoo nga imo silang lamparuhon Ginoo? Lord, madisgrasya unta sila magkalisod-lisod. Mahimong miserable ang ilang kinabuhi Ginoo. Kay ako alagad nimo pero ila kung gingani, no? Kana nga mga inampuan, garbo na dili na sign of humility. Kana nga klase sa inampuan igsuon, murag wa na ka nangampo na nang nanungo na kana. Imong gitudloan ang Ginoo? No, we have no right to kana bitawng mutudlo to teach him because he knows everything. Amen. Kabalo siya kung sa'y mas maayo. Di ta pwede nga Ginoo imong tudlan no kay bao ang Ginoo kung sa'y mas maayong buhaton. Amen. So again igsoon. Once we pray and we release blessing and we ask God to bless them, bless those people who hurt us the most, those people who curse us igsoon. It means nga that's a sign of humility. Nagpaubos ta nga wala tayo plano mo balos. Amen. Nagpaubos ta, no? And of course, that's a sign of maturity, nga matured ta. Matured na ta spiritually, no? Gi-ignore na to ang negatibong emotion nga wala ka penetrate ang negatibo nga emotion nga mobalos ta nila.
No? Sign na siya igsoon nga nagpaubos ta instead nga musukol ta. Nga mo magpagarbo bitaw ta nga pagsika Lord unsa man Ginoo. Alagad ko nimo, di ba? But ang atong gihimo is nagpaubos ta, na humble down ta nga ningingon ta nga Lord, sakit kay lang gihimo. Pero panalangin ni sila. It means nga nagpaubos ta. Pero once maingon ka, Lord, giaway na po ko Ginoo, ikaw na'y bahala na ilang kinabuhi bawsi no. Garbo na nga inampuan. Mo na ningon si Paul igsoon nga iampo nga panalanginan ang nagpasipala kanimo. Once kamao na ta mo ampo og mag-release og blessing sa mga nagdaot nato, nagpasipala, it means nga nagpaubos ta igsoon. It means nagpaubos ta. Wala ta ning sukol ug wala sa tong nahuna ang pagbalos nila, ning sabot ta nila. And aside from that, once we know how to pray for our enemies and to release blessing for them, bisag sakit ilang gihimo, atong gitagag higayon ang Ginoo nga mulihok. Tanawa. Nga wa ta mo balos, tanawa. Di man ta, wa man ta malipay, wa man ta nagampo nga gabaan sila igsoon, pero tanawa. Roma gyapon ni. Ganina Roma 12:14 kaning Roma 12:19. Padayon tas unahan nagingon diri. Mga higala ayaw kamo panimalos kun dili itugyan hinoon kini sa Dios kay nagingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mobayad, nagingon ang Ginoo. So, once kamauta makakaton ta mga igsoon nga moampo sa mga nagpasakit nato. And then magampo ta nga panalangini to Lord God, gipasakitan ko but panalangini sila Ginoo. Panalangini sila Ginoo, mauni sakit kay gitraidor ko Ginoo, ako mag-expect nga mauni lang buhaton, but still Lord bless them. Kung ang ingana atong paagi sa inampuan, it means nga atong gipaubaya sa Ginoo ang sitwasyon. Wala tay plano mo balos kung dili atong gitagaan o gigayon ang Ginoo. Nga siya maoy mo lihok, siya maoy mo balos, siya maoy mamuhat atong mga tawhana nga nagpasipala kanimo. Amen? Siya ba niya? Di pa ka makasa? Amen? Mao na siya igsoon, no? Again, once atong i-pray ang mga tao nga nagpasakit na to, mga taong nagpasipala na to, nga mo release tag blessing, it means igsoon nga to ang giposisyon ng atong kaugalingon para i-bless ni Lord. Kay ang blessing nga para nila, di man sila takos, ana padong nato, ana nimo padong. And then aside from that, once we know how to pray for our enemies and to release blessing for them, it means it is a sign of humility. Nagpaubos ta. Nga wa ta masuko nila bisag sakit kay nagpaubos ta igsoon. Amen. Ug mao na gusto sa Ginoo kay ngano man, it's biblical. Ang magpaubos ipataas. So the more we pray for them, katong mga nagpasakit nimo, matinga ka, ipaanam kag angat sa Ginoo ipataas unya kanang mga nagpasakit nimo makurat na, ha? Di ba mao man kitsa ra man ordinaryo ra man kay nawa man na eskwela ug Bible school kitsa man na. Di ba mao man ang ultimo way, mao man pobre ra man na. Tinga sila maghangad na sila magtanaw ni mga numan kay wa man ka musukol, nagpaubos man ka. Yang balaang kasulatan nigingon man given naman na igsoon. It is given, gipropesiya na nadaan sa balaang kasulatan. Ang magpaubos ipataas. So for us igsoon para ipaangat ta sa Ginoo, ipromote ta, magpaubos kita. No? Mao na sa igsoon niya ang pagampo sa atong kaaway is a sign of humility man. So musugot tag sa dili. Ipataas ta sa Ginoo. Usa ka adlaw, sooner or later, one of these days, ipaangat ka sa Ginoo, ipromote ka sa Ginoo, i-bless ka sa Ginoo, pauswagon ka sa Ginoo, palambuon ka sa Ginoo. Unya kanang mga kaaway nimo igsoon, makakita na nimo mga ano, hala, napay posibilidad igsoon nga ma-bless pa ng mga kaaway nimo. Nganong makaingon ko kay nahitabo na nako mga nagpasipala nako, nakaminos nako, nakurat sila. Naingana na siya ron because of God. Why? Because I choose to humble down igsoon kaysa musukol og kana bitawng maghimuhimo kog ako ang plano nga mo revenge nila. Amen. Kay ngano man, once we pray and we release blessing for our enemies, it means nga atong tagaag higayon ang Ginoo nga maay mulihok, no? Pero kung kita masukto ta atong inampuan, Lord, ikaw ni bahala ni balamparuhan, no? Wala, sayop na, garbo na, og murag atong gisugo ang Ginoo, nanugo na mahintang Ginoo, nasayop na, no? Kita may sulugoon sa Ginoo, di siya. No, mao na igsoon nga, the moment we know how to pray for our enemies and
kamao na ta mo release o blessing atong iampo sila nga panalanginan. Pasabot ana atong gitugutan ang Ginoo nga mao'y mulihok sa tong sitwasyon. Amen. Atong gitugutan ang Ginoo, Lord, ikaw na bahala, di na nako makaya. Ginoo, gipakawawan ko, gibaybiyay ko, gitamay ko, mao nilang gihimo na ako, but Lord God, ikaw na bahala, di ba? So atong gipaubaya ang tanan sa Ginoo. Kung kamao ta mo ampo sa atong kaaway. Kung atong iampo sila nga panalanginan, it means nga atong gipalihok si Lord. Lord, ikaw na bahala. Sakit kayo, but Lord, mulihok ka. Anak ko nimo. Ug nasayon naman ta igsoon. That our God, our Heavenly Father, is a loving Father. Dili siya kagwanta nga pasakitan ta. Dili siya kagwanta nga gitamay, gidaog-daog ta, gikaminusan ta, gilockdown ta, gibirata paubos. Manghilabot yun na siya. Kung kita igsoon, di ta kagwanta kung atong anak ibuli. One morning, one morning igsoon akong giisugat akong anak. Ingon, naghilak akong anak. Ngano man na, anak, ngano man ka? Pagkita na ako sa anak, nakuha na akong kasing-kasing, kaya naghilak ba na ka na? Ngano ka? Gibuli ko pa. Something nga na. Mura kong nakuhaan ba? Iyay, gibuli-buli, ang amahan, nga barumbado. Pero nagpaubos lang ko. Kabantay mo, matandog ta kung atong anak ibuli. How much more si Lord kung naay mo buli na to? Ibuli ang atong pagkakristuhanon, kaminusan ta. Now, mao na igsoon nga, atong iampo sila. Let's pray for our enemies, to those people who hurt us, to those people who persecute us, katong mga tao nga gitraidor ta, atong iampo niya, mag-release tag blessing for them. Kay nindot ang mahitabo nato ana. Aside from that, igsoon nga ang atong gitagaan si Lord ug higayon para mulihok ana nga sitwasyon, siya nay bahala sa tong kaaway. Ato sang giposisyon atong kaugalingon nga panalanginan sa Ginoo. Kay once mo release ta og blessing nila, once magampo ta, Lord, panalangini sila. Di man sila ngayon. Ang panalangin nga imong giampo, ana padong nimo. So the more we pray and the more you pray to those people who hurt you, the more you will be blessed by God. Amen? The more ka panalanginan sa Ginoo, basta iampo nimo imong mga kaaway. Mo nang igsoon magampo pa ta. Kinsa may mga kaaway nyo diha. Kinsa may nagmaritis ninyo. Kinsa may nagdaog-daog nyo. Hala, iampo na to. Iampo na to, Lord. Panalangini si Kuan, si Talpulano, si Talpulana. Panalangini si Pedro, si Juan. Kay grabe sakit kayo. And the more we pray and we ask God to bless them, ang blessing imong gipangayo, anha na padong nimo. Ang resulta, musamot pagyud ka o ka-blessed. Sama na ako nang nasinati igsoon. Amo nang gihimo, exercise na muna, nananad mig ingana. And aside from that, once mo paubos ta, kay kabalo naman ta nga, when we pray for our enemies, unya mag-release ta og blessing, it's clearly a sign for humility, nagpaubos ta. Okay, balo na ta igsoon, once magpaubos ta. Why choice? Ipataas ta sa Ginoo, ipaangat ta, ipromote ka sa Ginoo. Sakit kaayo pero i-bless ka ni Lord, anak. Amen. Labi na usay nga na kay kasukol ka nung lagot na kayo pero paubos lang. Si Lord bitaw pwede man to siya musukol, gilamparo si Jesus sa una, gilamparo, gisikaran, giluwaan, igsoon, gitukmod. Pero pwede siya musukol pero iyahang gipili nga magpaubos. Karon gipataas siya. Ingana sa taigsoon mga followers ni Jesus, kinahanglan magkinabuhi ta nga mapainobsanon igsoon. Kay ang magpaubos ipataas, apan ang magpataas ihagbong. Asa man ta. Amen. So usa ka gamayng pagdasig pahinumdum nato sa pulong sa Ginoo ning taknas kabuntagon. So this morning I want to encourage everyone. Wala man ko kailan ninyo kung kabalo sa inyong sitwasyon, but if there's anyone right now who are watching this time nga daghan kay kag mga kasakit kay gipasakitan ka sa isikataw nimo, sunda ang balaang kasulatan kay di ni mamakag. Iampo ng tawhana kung kinsa na nakapasakit nimo, unya pagampo nga panalanginan sila. Kay kanang panalangin nga ihatag sa Ginoo dili na moabot nila kay di man sila ngayon ana na nimo. Amen. Unya aside from that, igsoon kaning manggong magampo ta or kamao na ta mo ampo sa mga nagpasipala, nagpasakit na to. Sign ni siya nga nihamtong na kita spiritually kay wa man ta ni sukol. Pero kanang mga isog kay musukol magpuspos sa Facebook, mga immature na spiritually. Pero once pilion nimo nga maghilom, unya imo lang iampo ipasa Dios tanan, it means nga ninghamtong na ka spiritually.
And aside from that, kamao ka, nagpaubos ka, og imong gipaubaya ang tanan sa Ginoo. Kay ang panimalos iya sa Dios. No? Nagpaubos ka, og wala ka nag-revenge, igsoon, wala ka ning balos. Imong gitugutan si Lord. And once we pray for our enemies, igsoon, it's a sign nga niingon ta sa Ginoo nga, Lord, sakit kayo, ikaw na'y bahala nila, Ginoo. May nang ikaw ang mulihok, kay di ta makasa. Amen? So, again, to all of the viewers right now, kung naamay nagtanaw karon this time at this moment nga naay daghang mga tao nakapasakit nimo og maglisod kag pasaylo igsoon ako kang gihagit, i-release na ang release forgiveness and pangayo og pasaylo sa Ginoo unya ayaw pagdumot kay blessings blocker na siya. And aside from that, i-pray, no? Choose to forgive than to revenge, no? I-pray sila kay i-bless ka ni Lord. I-pray sila kay naibuhaton si Lord nila. Maluwas pa na sila, dakong posibilidad. Daghan bitaw mga manlulutos nako akong giampo, naluwas na, nanimba ng uban. Wa ko magtuo igsoon. Daghan mga manlulutos nako igsoon, gibiay gitamay ko, nagkita mis prisuhan kay napriso. Pagawas nanimba na. Ana no? So once we pray for those people who persecute us, naibuhaton si Lord. Og si Lord kay balog unsay mas maayo para nila. Amen. Mao ni ang mensahe sa Ginoo igsoon. Palangga ka ni Lord. As what I have said, igsoon, dili kagwanta ang Ginoo. Ang atong langit nung amahan, nga kita daog-daogon, kita tamayon. No? Mao na nga, ingon ang pulong sa Ginoo nga iampo, nga panalanginan sila. Ang Ginoo na'y bahala, igsoon. Amen? Ang Ginoo na'y bahala, unya. Aside from that, wala dyan, wala kay kontra. Kaya naman, wala man kayo ning response, no? Nagpaubos naman ka, no? Malinawon ang imong kinabuhi. Malinawon, malipayon, labaw sa tanan, puno sa pabor sa Ginoo panalangin. Because the more we ask God to bless our enemies, ang kanang blessing, as what I have said, nga para sa imong kaaway, ana man padung nimo. So ang resulta nimo, the more pa jud ka mas mabulahan, mapanalanginan pa jud kag maayo, paboran pa jud kag maayo sa Ginoo. Pero mao lagi na liso dili ilalim, di ba? Ikaw kamo bi. Di ba? Kabantay mo? Imagine, ako igsoon dili ko ka-relate sa ubang kasakit ninyo. Siguro ang uban di ang nagtanaw, grabe kasakit ang imong nahitabo. Grabe kasakit. Wala ka kay bawo, pastor, kasakit kayo yung gihimo na ako. Nangabit siya, pastor. Deko kay ko gasto, pastor, pero maoni, di ba? Di ko ka-relate, ana. Pero igsoon ang pulong sa Ginoo nagsugo. Ayaw balos, iampo sila. Unya asay, dili lang raba iampo. Kay usay magampo ta Ginoo, makaamgos ta sila, no. Ang gingon diri, iampo sila nga panalanginan. Di ba lisod? Lisod siya. Ngano man? Wa ko na kabayad sa imong utang, giampong panalanginan o panalanginan ro makabayad sa imong utang. Bitaw, what I mean is si Paul igsoon nagsugo ani nga iampo nga panalanginan ang mga tao nga nagpasipala kanato kay of course si Saint Paul knows nga dili ta basta-basta i-bless ni Lord kung dili ta kapialan. So kay bawo si Paul nga ang blessing anha padung sa nagampo. Dili atong mga tao, mga kuan man na sila, di man na sila deserving, di ba? It's biblical. Si Lord mo piyal og panalangin una sa gamay, kung kasaligan tas gamay adita sa dako, no? So dili, in other words, dili basta-basta mo bless si Lord kung di ta kapialan. So now, imagine, imong i-pray nga panalanginan ang mga nagpasipala nimo, dili mga Kristohanon guna sila. Ang uban Kristohanon pero way klaro, no? Magampo ka nga i-bless ni sila Ginoo. Di ba? So si Lord kay maminaw man na, no? Kaya ingon ang balaang kasulatan nga ang pagampo sa taong matarong anak sa Ginoo dakog kahimuan, no? So once ang mga anak sa Dios igsoon muampo, muhangyo, maminaw siya. Yang atong pagampo Ginoo panalangini na guning mga nagbinuang nako, no? Tanaw ni Lord di man ni siya angayan panalanginan. So ang panalangin nga atong gihangyo anha padung nimo, no? So ang resulta, the more we become blessed tungod ani nga pamaagi igsoon. Pero lisod, di ba? Di lalim. Imagine karon wa na kay trabaho tungod atong tawhana nga gidaot ka sa imong boss pero iampo hinunimo siya nga panalangina, di ba? Lisod. Lisod igsoon mao gini. Usay lisod. Pero the moment we know, we learn, makabalo na ta ani nga proseso na ipinasahi nga blessing nga masinati nimo. Amen? Let's pray.
Hallelujah, Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat, Ginoo, sa pinasahi nga pulong, Ginoo. Very challenging words, Ginoo. Or very challenging message for us this morning. Nga among iampo nga nga panalanginan ng among kaaway, ang among kontra. Ang mga nagdaot namo. Lisod siya, Lord. Apan uban nimo sayon ra na, Ginoo. Tabangi mi, Ginoo, nga makapasaylo mi sa mga nakapasakit namo. Tabangi mi, Ginoo, nga makahimo mi sa pagampo nga panalanginan tong nagdaog-daog ug nagdaot namo, Ginoo. Kay kung kami ray mo ampo lisod, Ginoo. Dili mi makaampo nga sincero among kasing-kasing tungod sa kasakit nga ilang gihimo kanamo. Apan uban sa tabang nimo, Lord God, mahimo namo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now. Let your love, Lord God, puna ipaawas ang imong gugma sa kasing-kasing kanamo, Ginoo. Because the more your love will overflow in our hearts, there's no room for hatred. There's no room for unforgiveness, Lord God. Kay puno kami sa gugma nimo. Unya, sayon ra namo iampo among mga kaaway ana nga time, Lord God, nga i-bless nimo. Again, Lord God, wala mi mahimo kung wala imong tabang. So tabangi mi, Ginoo, nga makahimo mi aning imong sugo nga lisod jud, Ginoo. Lisod maglisod, Ginoo, nga mohangyo minimo nga panalanginan tong nakaingon, Ginoo, nga na miserable among kinabuhi. Lisod, Ginoo, iampo nga mahimong panalanginan ang katong mga tao, Ginoo, nga nakaingon nga wa na mi trabaho. Nakaingon, Ginoo, nga naulawan mi, Ginoo. Apan uban sa imong tabang, Lord God, mahimo namo ni. Ug kung mahimo namo ni sama sa imong saad, Ginoo. Nasay buhaton nimo, Ginoo. Breakthrough na milagro nga imong ipakita sa matag usa kanamo, Lord God. Salamat, Lord, kining pagpangalagad nimo challenging jud kaayo. Ug kung wala imong grasya, imong kaluoy, imong tabang, dili jud mi makalahutay ug wala mi mahimo. So again, Lord God, tabangi mi, let your Holy Spirit, Lord, will always teach us, will always convex us, Ginoo, kung unsay angay namong buhaton nga mahimaya ka. Kay usay madala mi sa among pagkatawhanon, Ginoo. So Lord, tabangi mi kanunay kay ang pagpangalagad kanimo grabe og mga hagit, Ginoo. Dili lalim, sigpit nga dalan, lisod daghan pag magbiay namo. Pero kabalo mi, Ginoo, nga dili sad mi nimo pasagdan, Ginoo, kay saad na nimo. Again, thank you. I pray to all of the viewers, Lord, nga maglakaw mi sa gugma, dili sa pagdumot. Magkinabuhi mi sa gugma, Ginoo. O kamao mi mo ampo sa among mga kaaway nga panalanginan nimo, Ginoo. So Lord, again, thank you for your word. Thank you for your presence, Lord God, this morning. Thank you, Holy Spirit. Salamat kaayo. And right now, I pray to all of the viewers, tanan-tanan nga nagtanaw karon og sa mag-replay ani, Ginoo, I pray. Sa among sitwasyon karon, Ginoo, wala man ko kabalo pero way matago nimo, Ginoo. Sa among sitwasyon karon nga naamis ka bugat, Ginoo, lain-lain siguro mi, Ginoo, gipas-an nga cross nga bugat kaayo. Ang uban diri, Ginoo, nagkadagma-dagma na sa mga dagkong pagsulay ug unos, Ginoo. Apan nasayod kami nga ang tanan dayag nimo. So right now, Lord God, I pray, unsa may mga gihambin karon, Ginoo, unsa may mga sitwasyon karon sa imong mga kanakan nga need kayo ang imong tabang, Lord, I pray, mamuhat ka, mulihok ka sa ilang sitwasyon, magmilagro ka, Ginoo. Imong ipakita ang mga kibulungang butang sa ilang sitwasyon, Ginoo. Tagbuay lang panginahanglan, Ginoo. I-comfort ang mga nasakitan. Ayuha, Ginoo, ang mga naa sa balatian, Ginoo. Tabangi nga makagawas sa lain-laing nga mga addiction nga wa ka malipay, Ginoo, ang nag-suffer, ang nag-struggle karon ana nga mga butang nga, Ginoo. In Jesus' name. Ug ang mga nagaampo og kaluwasan sa ilang banay, pamilya, kadugo, salamat, Lord God, sa kaluwasan. In Jesus' name. Lord, thank you. Ikaw nga Diyos milagruso, saad nimo tawgon kanamo, maminaw kanamo ug magpakita ka og dagkong mga butang. So Lord God, this time among ang kuno ng kadaugan, this time among ang kuno ng mga milagro, this time ang kuno namo ang breakthrough, ang kuno namo ang kaybulungang butang nga gikan kanimo, ang kuno namo uban sa dakong pagtuo. Himo lamang ning angayan, kapiyalan, kasaligan. Mao kini among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mao'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Salamat sa Ginoo, mga igsoon.
that's all for this morning. And Pastor, dako kayong pasalamat sa Ginoo sa pag-apil sa imong pag-ampo. Namuhat jud og kanindot ang Ginoo sa nabuhi sa akong misis nga si Rose. Oh, taasa brad. Himaya sa Ginoo brad. Thank you, answered prayer na brad. God bless, God bless, God bless brad. Okay, kasi nga mo, Brother Ralph Bitunyo. Ay, akong ipadayon pa nag-pray, brad, imong misis. Okay? So, this time, akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Diyos. He alone deserve the glory. Amen? So, again, sa wala pa makabalo dahil no, sa atong YouTube channel, sa Di Power, aning caption igsoon. Aning nga caption igsoon, aning nga live, na i-link diha, pwede ra ninyo i-click. O niya, i-click ninyo, madaadto mo sa atong YouTube channel nga ang name is Mabungahong Kristohanon gihapon. Pwede ra mo subscribe para ma-notified mo igsoon sa ipang upload nako. Amen. So that's all for this morning. Ampo, amping, abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. Og katong LGBT ayaw mo kalimot, lahutay gihapon bisag tungason. LGBT lahutay gihapon bisag tungason. Kay kaning pagpangalagad sa Ginoo usahay, grabe ka tungason. Mura tang ning tunga sa singanan ang Mount Everest igsoon nga hangat lisod dagang hilabtanon apan uban sa tabang sa Ginoo makalahutay ta. Salamat kay pastor, nakahilak ko karon himaya sa Ginoo. Kasi nga ni mo brother Board Hiram ni Larde. Presensya na sa Ginoo igsoon. Palangga ka ni Lord. So till next time igsoon. I always pray that today is gonna be a blessed day. Karong adlaw ako nagampo igsoon nga iyang grasya, iyang pabor mag-uban kanatong tanan. Tanang buhat sa tong kamot panalanginan sa Ginoo. Sa tanan nga nasa lain-lain kanasuran, mga OFW namos kong prayer. As always, kabalo na mo before matulog ug inigmata, no? Ubanan mo sa Ginoo diha in Jesus name. Praise God. So that's all. Kay maghinay-hinay na pug ko. Okay? Praise God. So all the glory again belongs to the King of Kings and Lord of Lords. Thank you din mga subscribers, thank you. Mga followers, tanan-tanan, salamat kayo ninyo. And again, I just want to remind everyone before I end this sa atong live igsoon, please or invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila dili kay Kamura. Watching from USA, I love you. God bless you more, sister. Praise God. Thank you sa imong time. Maria Teresa, shout out sa akong anak pastor diya sa Biliran, si Loki Baflor o si Charlie naa sa Tacloban. Okay, God bless, God bless. See you next time. Makalugar ko igsoon. Praise God.